So my vlog, so karon ning mataniid saya kay nag-deliver mi og pandesal damog order guys, di mabangbang. So dagdag kita habang naa diri sa napata diri sa Manila. Nag-WhatsApp ang mga papilis nato. O padong Qatar. So madto guys. Ya, maglibot-libot lang. So see you. Tinapay mo da. Dito tas unahan. Na dire damo no, nag-order. Black tray. One, two, three. Dire. So paad po mi guys, deliver tag pandesal to dre may tare may padili ang mga tao ni kay kasi yung mata dito dugay asa pa man pila iya 20 pesos. Magdali ta. Asa na? Sunod kana black triple ito tao pa wa makanatog ako natog man ko. Kana bitong alag na kita ng matog ito ganing ng oras ang gagawin ng imong lakos ba. Oo ba? Sa ako nag-film dito to. To 3 No, yung tulan na. sunod ani pila man iya 10 20 pieces hindi 10 pieces. oh
516. Ito yung korto, pwede brihan ng lintang. Oo. Pila man? Iya ha. Pila? 513. 15. Kini. Sunog ang 16. 15 pieces. Pila pa atong deliveran? Dari ato no? Wala pa. Try lang ato. Try yan. Tao po! Tao po! Tao po! Aha. Tulog siguro. Kita siguro ito bulay, no? Oh, sudli na. Datang supot ito na butang sa supot daan. Ngani kay magtakos-takos na dapat diretso na. Hindi, gamay naman lang po. Oo. Init na tayo. Block 9. 916. Something po. Yeah. Ta, Kanindot. nabuldog. Ay, sige na kong doorbell guys, tas wala pa ko ablihi. Kapila na akong doorbell, apat na wala pa ko ablihi. Ay, paita. So, muli na lang dyan ko guys, kaya wala lang ko ablihi. Tuog pa man ang nag-order di ani. 10 pieces pandisan. So, uli na lang ko, kaya wala ko ablihi, gidid ma. Paita. Si tag doorbell niya, si tag ayaw niya, di mo tatablihan, di mo uli. Dapat nagsayo sila mata og nag-order man di ay sila. Yes.